Siya video eh. Wala ko idea nga videohan di ay. Sus morning nahitabo ron dire sa among mga kuan na maliling. Kung saan na gibantay mamaliling. Okay, okay. Mo diha. mo ning reality sa among kuan dil wala mi gibaha ha kundi nay naabot nga delivery. Maliling yahay kayo. Sige, butang. Butangin mo diya, bay. Butang una. Sige, takilid ha. Sige, butang. Kuha ang kamot, kuha ang kamot. Sige, bay. Kuha ang butang mo. Kuha ang kamot. Artar. Artal. O sana? Altar. Sukulo ni. Hala. Sana man eh. Mura naman kananan mo. Mura naman eh. Padung misa. Kuha dyan ang usas ka speaker. Sana lang sa akin para makaagi-agi. Oh, magwire pa man ka. Ay kasi nga di ako kalusot. Lingkod na lang ako. Tapos di ka. Mura siya sinukod eh. Wala, first line. Rapo, dah terdapat bang. Siap. Pero okay raman di malak dyan. Dili siya mukalit og open. Kamu lang, kamu ano nga? Wala yung bawa ka dad? Wala. Nanitago. Sa pagtago may. Nitago ko niya pero nakita. May pa di mo tago. Gani. Sila, dia tadi rin siya. Oh. Naon yang mama, berahon. Di lagi sila ganahan magpa-video lagi. Murasag sila ni JN. Nya ilisan og lain. Inyo ha, paspas ra inyo ha mangka. Okay ra. Muna ang mga daan nga mga brands at kuan pang ipang dispose na ibaligya na nagbarato. Nagpalit, imong gipapalit. Ito ano daw? Ito? Basta niya. Mama, karon pa ko kakita lang, wala ko kita sa picture. Hindi na kaya nagbigyan na siya. Basta to ang lipad. Ah, Ang tataw pa.
Mm. Nanay sudah maklaro na. Kuha ang view sa TV. Mga stop toy na dyan. Lapit na. Lapit na tapo. Pag yung electric pala. I-off na lang na.